Oy, hello to Sir JR Abella of La Union. Mamang Pulis. AKA Mamang Pulis nga kumankanta man lang nga po ti Ilocano. Nagkumpare. Kumpare. Uncle. Nga makaungat kita giti nagpatupad. Iti plaka nga dakkel. Nagdakkel magamain kasano maaji. Korang dapat dakdakkel pa iti imparamid nga plaka. Ati talaga nga makaluban iti rupam. Di pa nagmayat. Hangka masunburn. Nusa ka tapi palikaw nang gana di likod. Kas lang ay tapaludo ti dating na di nagdakkel nga plaka di likod. Ay anyway, rugi talaga medyo nasakit. Tinakaw nasakit ti matangem. Tapos iji sango kasanong nga ikabil mo dada. Ikato yung monta headlight ka hanga importante. Ati amon sila mon. Hanga importante, mas importante di plaka. Isupay Apay kas di mga. Anyway, as requested, Uncle Berting. Kursonada da kano databadom. Kung ano na iigat, nagpintas ka ng kulay na. Badom mga ta. Parbangon no agriin, apan nagugut iti kamutin, mangisaang sa agiwayway itinwangin. Nagaga niyang kalberting, natari pato iti dingwan, pagulidan andas ka na tuladan. Awan kaniyan at bando, inaw daw lata sumalog, uray makasilit pa iti pudo. Nakaradkadlat na, uray Adda sa gubanit na, agpastunuang tipan nakainanana. Kasta ni Uncle Berting, sala sumangpat no ti malaman, tati kayat na rumang ay panagbiyagen. Nunalpas ti raraapan, at binukman ti panggadanan, alatiro ta dandanin panagaapitin. Ngemapay tanaliday, taabagan nalpay, idi na amuam, iti presyo, iti pagay, 14. Usopay Uncle Berting, di pa'y umisam na pampakit, di nakiinuman, ngem ko na sumulitak no next rapeng. Sumaruno ang panagtatalon, raep ken sikakit ngematon, doble pa'y presyo meten di abono. Awang paket na numregasyon, di gasolina iti padanom ni Uncle Berting nang isaldan taltalon. Di nan san masakan, dadeng makelen ti pamilyan, tatay baro nang agbasbasakit ng asawan. Nagragsak ti pakasarna, balse dito'y balse dita, ngem nalako nam tay may sanga ektarya. Anyang arod, kasta ni Uncle Berting, sala sumangpet no ti malaman, anyang arigat, di natlaro mang ayen. At ang apo ko ni Uncle Berting, isupayan agpapagadasen, alatiro maglawalo makayen. Adda may sa amalong nakitak ni Uncle Berting, nakatugaw agkapkape nakamulang-lang. Hawanan iti matalon, inaamin analakon, awan pa'y ketken kwan at mang taripaton. Parbangon no agriin, napanagugut iti kamutin, idi sumangpad si malibukag ni Uncle Berting. Dagiti anak na, agraman apo ko na, nagraranada anapan bimisita. Dakkal nagbaliwan, dagiti anak na, iti kinagaget imaladaken kuana. At taning hiniyerong doktor ken na bukada ni Uncle Berting anyang atap obrana. Anyang atap kasta ni Uncle Berting, sala sumangpet no ti malemen, pindaen at anak na apasyaren. Nalako ng ti dagdagana, tapi nagpaagal na, ngemlitan mansyonan ti balay na. Sika ngay kaaruba, amum kat isuna, di Uncle Berting tatangtay isuna. Haramidan na ti amin kadatay nga anak na, agsubalit tay kung mamatken wana.
Asubalit ay kumabat kan kuana. It's 36 minutes past the hour of 1 and you're still with your Manen, Jun and John Mark. Dito lang po, 97.7 Sweet Radio, Santiago City, Nagsam Yes. And time brought to you by, of course, ito sponsor tayo. Board member Fred Villila of the 60 Stick of Sabela together with Sangguniang Panlalawigan. Arco Meris. And of course, F1 gas station ni Jai. Kapatuan. And of course, our ever supportive Mayor Jesus Diladaran. Kita po official nga sponsor ito programa tayo dito estasyon. Estasyon. Kada kita dumapay nga sponsors para kada kita prices agyaman kami met lang kada kayo apo. And no kayo mat iti at atidugpay nga panangi-plug me kada kita nagnagan nyo. Of course, iti estasyon na pati pag-sponsoran yung tapno all day long kung nanda 8 spots a day. Wow. Hanlang nga dito yung programa me. And of course, amuyawat nalatak ti 97.7. And dandanida mitan nga aga video live streaming aming nga programa. Soon to be. Ayan, arapa-ap mi apo dayta. Tapno kami gitugtugutin ti gamit dito yan. Why? Nada ganyan pangablao di balong. Malagip ko di pinagkantam te ko tatay ana di matod nila. Nagmayat. Okay. Kayang mo magbisaya. Ayun. Idol na kita, hindi kita papatumba. Isa bali nga talaga, Bisaya talaga medyo iya babamba sa idila. Kasta ti panagto. Basta. Bakit kaya ganun? Ronggo, matod nila dong. Iba. Pero parang may kinakanta kagabi. Nung pauwi tayo. Saan? Galing tayo Madila. O yung inchik ba yun? O Japanese? Japanese! Japanese yes, na kanta mo. Bigla kasing nag-pop up sa aking isipan yan. Parang gusto kong marinig pag di mo kinanta. Sa bali nga napinta. It's not good to hear. Ayaw mo. Sa bali style na dyan. Ayaw mo. Gusto mo patumba kita. 500. Wow. Request me 500. Wow. Agol ka kitang taman ng lyrics sa internet. Ajay dati ikaw na dyan. Sa bali. Sa piyok nga ako. Ate awag DJ is iti Japanese traditional. Ikan taman di medyo na ulim nga background. When we say Japanese traditional song, engka ti awag DJ. Engka? Tatano di kantata mat engka man mo DJ. Engka man. Engka man ka lang. Japanese engka sa bali ti panagkanta di giti lalaki DJ kaslakal agparaya nga kang kanta. Iso nga permiti Asan ako na? Oo. Okay, padasin bilang ipangagkada kayo but not I don't know the whole song. Kasi lamang mga kung amin sa nagmaya nga kuan dito nga sunatan. Kasi jay apo. Kasano sampal mo, sampal ka ta. Sampal. Napindot pa dito ni screen na dito. Ni. Okay, apo ipangagtaman dito man kinabalatan apo. Wan. Ay natin di ko. Letter D. K of D. Ay chorus na. Ano ni sa Japan ang may putok kere mo. Kasa man lang yan ang tanong makita. Makita. Saan ba dito? Yan, mula sa umpisa lang. Yan. Dito. Ito ba? Nomito, ewa rite. Awan di, iko na. Okay, ipangagma lang ti engka. Makita mo. Iwarete sana onen no unda. Kerja Oo. Inan. Katao ka na. Katao dakarete sana kini narita. Dakarale ainga inkoragate. Naniwa abushitayo onnano jinsei wa
pagbigyan ka lang, pero no, kan tunog tinasaya, dito ka nagmayad. Ay, sige man ko, i-record mo ito. I-record kung tuman, ikaw mo They call it engka. Engka. Kasi kanya naman engka man. Engka man mo, di kantami. Yung matatag dyan nabubuntog na engka nga talaga napipintas kantaan. At apa ya, Japanese mo lang aja ko. Ichiba tokaridang kodichano tatakarum tumdaranda. Early 20s ba datangakan sampai Ted Ito. Ted Ito. Insan dayo obulan man pa'y nagmayat. Kung ano na niya, Fernando Gahes. Kataga pa, pasangitan da ka. Pagkatapos ng... Pinapahirapan nyo ko. Naniwa. Ilocano ron? Naniwa. Ilocano. Ladies and gentlemen. Lyrics ko the man. only to sing. Mahin na. Lakasan mo dun. Pisa dun, chorus ito. Echo. Kukwa naken kukwa kamet lang. Pintas ka aming mingan. Sino? Ket ita nga agmay-may saak. Nagpatibok ng puso. Umay nakadmet abayan. Kadang ratikungan. Tilawag ti silaw apuraw. Ti bulan atuyaw. Dinggem kad tinak ipukpukaw. Ti bulan atuyaw. Kagurak ti agbiag analiday. Ragsak ko sikat gapwanan. Mangnamnamak ingat lumakay. May kanta-inta iyuldag. Sa tinyata. Tilawag ti silaw apuraw. Di bulan atuyaw. Dinggem kad tinak ipukpukaw. Di bulan atuyaw. Kata-kata miyembro sa for the Hong Kong chapter. Good afternoon kata kayo. At utangan ako online tata. Ipintas mo dumanon sa jay bulan. Gutok puso mangeg katay-tay akan kena agsub-subli dito'y ayan sikat biyag ko siksikalat pagduyusan. Dinggem to'y pusuken rik-rik na em tinak marik-rik na. Woo! Yo!
Tilawag ti silaw puraw, ti bulan atuyaw, ngipon mo atuyaw. Dinggem ka din nakipupuk ka, ngipon mo atuyaw. Teka, singahin. Tilawag ti silaw puraw, ti bulan atuyaw, dinggem ka din nakipupukaw, ti bulan atuyaw. Inom dalo maya. Apo, amoyo kaaruba kastalaeng medyo makapaisong buy-buy dingdingan nyo siguro dati panagkansyon ni John Mark. But when you try to watch him live singing that piece, kasla dirabi apo dandani apo sinerrak tinggal ngilaw, dagi tinggal ngiwat din nagbubuy dirabi kasi sa bali lang ti live. Di ba? Di ba? Kasta uning ngaragraksak da. Makita nila. Kunana ni Charity Lianes, nagapo-apo jaya abroad, +1 ka na. Hi, Uncle. This anytime. This is Chakani sing the song Baby Can You Anything For Me. Please, thank you. And I love you. Kunana ti Ubi. And meron din nag-text sa akin. Anak ko na. Batiin mo ko, nakikinig ako na sa loob ng sasakyan. Papunta ako Santiago from LNB President Kapitan Jesse Leonard Ladaran. Yes. Naimbang Aldaw. Sir. Yan. Binati natin kanina pero hindi pa siya naka-online. Damdamagan na ni Fernando talaga na nagatangan atabado ni Uncle John. Insan kursonadak talaga. Apo, medyo napindas. Lacoste. Medyo nga nasaya at nga buyaan ta napudawa dito yung screen balong. Ngimno ti personal medyo amo no naligit mahan unay nga bagay ti kasi yung color. Ay namaya mo lang kasi light orange is una. Ayan, for those who want to see us, abo, please like into your Facebook accounts. Biro nyo lang ti Jun Seriales, when no 4 decade duo, when no John Mark, JM Pastor, adita po ti Facebook Live me. And of course, paki-like yung mo ten and subscribe DJ videos mo ti YouTube. Tapno, adado pa iti. Maawa mi nga kwarta. Kung nataman lang yun, diretsa from United States, from Google. Ayan. More likes, more songs, more subscribers. Datakal iti maawat mi. Pag-rate man karuba kita yung bilbilag ti mais from Malanao. Ang Adda ni Isabela. Malanao. Oy, adayo dayato eh. Adayo dayata. Ang Adda ni Isabela, dinapanan nyo idi. One. Jay Municipio. Okay, ket iti oras 49 minutos. Kan mo magkano'y baganay, gumatang kanono kay Sona na eh. Actually, iti pala ang atoy agkang kantata di Big Brothers Grill. Wan kaslata tipik. Wan ginatang ko. Ginatang ko kini kini. Yasawa ni Alvin. Ay, Ma'am Jersey. Ni Jerseylyn. Idi dahi gituing badu. Nabayagon. Dapay nga takas nga ko. Style nga talaga. Awanon. Dato yun. Apo kasati bengga na dyan Ilocos. Awanon. Akin napang awanon. Awanon. No, adaman lako. Di ukay lata. Dawa mo to. Andi kasi. Wow. Lianda kita abot. Kasati bengga na di dyan. Biga. Thank you for singing Bolanje. I'm watching from San Francisco, California, from Natia, Cabalona.